Binagsa ang mga debotong Katoliko sa San Pedro Cathedral sa Davao City ato sa Domingo sa Lukay nga mo iti mailhan sa pagsugod sa Semana Santa. Gipangandaman na sab sa simbahan ang mga aktibidad nga ipahigayon karong semanaha. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Una pa man ang pagsulod sa simbahan, gisugdan ang Santos nga Misa sa Centennial Park at tubangan sa San Pedro Cathedral sa Davao City alang sa Benditas sa Lukay. Bit-bit sa mga debotong Katoliko ang ilang mga lukay nga gipormang krus. Usa-usa kini nga gibenditahan. Sa pag-obserba sa Palm Sunday o Domingo sa Lukay, mao'y timailhan sa pagsugod sa Semana Santa. Sa pagbitbit sa gipanalanginan nga mga lukay, gipaabot sa simbahan nga angayang ibutang sa kasing-kasing ang madaugong pagsulod ni Hesukristo ngadto sa Jerusalem nga gisugat sa kalipay ug pagdayig. Ini atong pagpangandam sa pagsulog sa misteryo sa atong kalawasan, mangutana kita kinsa man si Jesus sa atong kinabuhi, kinsa man atong gisugat, kinsa man atong giilang hari. Ang atong paingon nga hari siya unsa man kana sa alang sa atong kinabuhi. Luyo sa selebrasyon, mao ang panawagan. Ang paglakaw uban ni Kristo pinaagi sa iyang pasyon, pagpamalandong sa iyang sakripisyo ug walay kondisyon nga gugma alang sa katawhan. Kiniuban sa panghinaot nga ang Domingo sa Lukay mudasig sa katawhan sa pag-abli sa kasing-kasing, pagpabiling mapahiubsanon ug matinud-anon sa pagsugod sa sagradong semana. Gipangandaman na sab sa San Pedro Cathedral ang uban pang mga aktibidad sa pag-obserba karong Semana Santa. Sa miaging semana, gisugda na ang practice alang sa Station of the Cross tableau alang karong Biyernes Santo o presentasyon sa angels alang sa sugat sa Easter Sunday. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.